bulahan nga adlaw kaninyong tanan mga igsoon. Bulahan gid kita no nga makasimba sa Ginoo ug makapaminaw siyang pulong sa makausa. Mga igsoon, kung ana amoy mga Biblia, palihog kog abli niini sa Isaiah kapitulo 40 bersikulo 18 paingon sa 26 ug basahon nato ni. Busa kang kinsa man ninyo ipakasama ang Dios? O sa unsa man ninyo siya itandi? Sa mga Dios-Dios ba nga hinul magtawo o gihal o pagbulawan o gibuhatag ka din ng plata? Ang kabos nga dili makasarang o bulawan o plata, mangitag kahoy nga dili magabok, unya mangita siya batid nga mukulit, aron iyang pahimuon o larawan nga dili mulihok. Wala ba ka mo mahibalo o makadungog? O wala ba'y nagbalita kaninyo bahin ni ini sukad pagayod sa sinugdan? Wala ba ka mo makabalita giunsa niya pagtukod ang kalibutan? Gibuhat kini sa Dios nga naglingkod siyang trono sa ibabaw sa kalibutan, wang tao sa ubos daw mga hulmigas lamang. Siya maoy naghikyad sa langit ingon sa usa ka kortina, o nagbukad niini ingon sa usa ka tulda aron puyan. Siya maoy mulangkat sa gahom sa mga hari sa kalibutan. Sama sila sa mga tanom, bago pa lang nga gitanom o gipugas o wala pa kani makagamot. Mga laya din sila inighuros sa hangin, o ipadpad sila sa bagyo nga daw mga uhot lamang. Busa kang kinsa man ninyo itandi ang balaang Dios. Aduna ba'y sama kaniya? Hangad ka mo sa langit, kinsa'y nagbuhat sa kabituunan. Gimanduan niya sila o gipahimutang, o gihatagag tagsa-tagsa kangalan. Tungod sa iyang pagkagamhanan, walay usa kanila nga nawala. Mga igsoon, ang Isaiah kapitulo 40 o pataas, nagsutig mga pulong sa paglipay sa katawan sa Dios o sa umaabot ng kaluwasan sa Israel. Ang sinaunang bahay ni ini nga seksyon nagtudlo may tungod sa kaybulungan nga grasya sa Dios o sa iyang malumong kaluoy kanila. Naghatag kinig usa ka detalyado nga paghulagway sa gisaad kanila nga manluluwas nga sa usa ka adlaw moabot. Ang maayong balita nga mao ang katapusang pagpahiuli sa nasod gihatag usab sa niini nga seksyon ug gidasig ang mga tawo nga hunahunaon ng Ginoo nga ilang Dios ug hinumduman kung kinsa siya ug ang kahibulungang mga butang nga nahimo niya. Mga igsoon, gipahayag sa kalangitan ang himaya sa Dios gikan sa pagsugod sa paglalang ug ang yuta nagpadayon sa pagsinggit sa iyang katingalahang mga binuhat. Ang daghang kaayong lain-laing mga tanom, mga hayop, mga isda ug mga langgam ug ang makalilisang nga pagkakuti sa lawas sa tawo nga nagpatingog sa kalangdon ug kadanagan sa atong mahangturon nga magbubuhat. Sa tanan nga adunay paghandom nga mahibal-an ang kamatuoran. Magsuon, hinaot nga kita adunay mga igdulungog nga kanunay andam siyang maluloyon nga pagiya o hinaot nga ang atong kasing-kasing kanunay nga abli sa iyang kinahanglanon nga paghusto. Hinaot nga ang atong mga mata makita ang pagkahibulungan sa atong bantog nga magbubuhat. Ugunta dili kita muhunong sa pagdayeg kaniya tungod sa iyang mga kaluoy o gamhanang mga buhat. Mga igsoon, gimbitar ko kamo sa pag-ampo. Labing gamhanang namon Dios, himayaon ka ug daygon ka. Salamat usab sa higayon nga imong gihatag ka namo nga mailhan ka pinaagi sa imong pulong ug nga makasimba kami kanimo. Hinaot nga imo kaming tabangan nga magkinabuhi kami ug kinabuhi sa pagsamba kanimo nga maoy gigikanan ug balikan sa tanang butang. Andama among kasing-kasing ug panghuna-huna karon samtang kami magadayeg kanimo pinaagi niini nga alawiton sa pagsimba. Giyahi kami ug hinaot nga ikaw ang manguna kanamo. Kanimo namo ginabayaw tanan pagdayeg. Amen. Amen.
Maayong hapon kaninyong tanan mga igsoon ko diha kang Kristo, ang kadagaya sa ihang gugma, grasya, kalinaw o kaluoy maanaa ka natong tanan sa magapatalinghog kita sa ihang pulong karong kahaponon. Dili ko maglangan mga igsoon kung naamoy mga Biblia, palihog ko o gabli diha sa James chapter 1 verse 1 to 8. Kung anaan na mo diha mga igsoon, sublion ko Santiago kapitulo 1 versikulo 1 padulong sa 8. Aton indunganan sa pagbasa. Gikan ni Santiago nga sulugoon sa Dios ug sa Ginoong Hesukristo. Alang sa tanang katawhan sa Dios nga nagkatibulaag sa tibuok kalibutan. Kumusta? Mga igsoon, isipa nga bulahan kamo kun ang tanang matang sa pagsulay moabot kaninyo. Kay nasayod kamo nga ang inyong pagtuo gisulayan lamang aron kamo mahimong malahutayon. Versikulo 4, paniguruan nga ang inyong pagkamalahutayon mahingpit aron mahingpit gayud kamo og dili makulangan sa bisan unsa. Apan kun diha kaninyo may nakulangan sa kaalam, papangayoa siya sa Dios og dili gayud siya mapakyas kay ang Dios mahinatagon og maluluyon man sa tanan. Apan papangayoa siya uban ang pagtuo sa wala gayoy pagduha-duha. Kay ang nagduha-duha sama lang sa usa ka balud nga musunod bisan asa huy pa sa hangin. Ang tawo nga sama niini dili makapaabot nga hatagan sa Ginoo sa iyahang gipangayo kay maduha-duhaon man siya og walay tumong sa tanan niyang buhaton. Ang Ginoo magapanalangin sa iyang pulong nga atong pag-aambitan karong kahaponon mga igsoon. Atong idukatong mga ulo magampo kita. Labing damhanan na mga Diyos, salamat Ginoo sa imuhang grasya, gugma, kalinaw o kaluoy Ginoo nga imuhang gibubo diri ka namo Lord God. Lord, takos ka sa amo ang mga pagsimba, pagdayig, pag-alagad, pagtuboy, pag-isa Ginoo sa imuhang buhi nga pangalan. Lord, salamat Ginoo sa kahigayunan nga imuhang gihatag ka namo diin kami. Nagkahiusa kami sa amo ang mga kasing-kasing, Lord God, diha sa pag-tuboy kanimo, Lord God, sa pag-simba kanimo, Ginoo. Kay ikaw ang Dios Ginoo, nga amo nga gamhanan o among itubuy kini, Ginoo. Kay ikaw ang Dios nga walay katapusan, Lord God. Ikaw ang Dios nga gamhanan o manggiluloyon. Salamat, Ginoo, sa tanan nimong pagabuhaton sa amo ang kinabuhi. Kanunay kang magasintro sa amo ang mga kasing-kasing o gunahuna, Lord God, nga walay langyaw nga pangunahuna, Lord, nga paabot ka namo, nga kundili Ginoo mahitisok yun sa amo ang tagsatagsak kapanunduman ang amo ang madungog karon, Lord God, sa amo kasing-kasing magamit namo Ginoo sa amo pangadlaw-adlaw nga pagkinabuhi ani nga kalibutan. Salamat Ginoo sa imong pagabuhaton. Continue to amaze us, Ginoo, sa imong gahom na magapanglihok sa ang tagstag sa mga kasing-kasing sa magapaminaw kami. Itugyan na mo ang tanan, diha lamang sa imong bugtong anak nga mao si Hesus Kristo. Amen. Og amen. Mga igsoon, ani akita karon sa sumpay sa atong ikaduhang parte sa atong series diri sa James chapter 1 verse 1 to 8. Nga nagadala sa tema nga ang praktikal nga aspeto sa kinabuhi ng Kristohanon. Nga nagsugod sa pag-ila mga igsoon nga ang tanang himaya sa Dios lamang. Ug ang natunan nato last Sunday mahitungod sa pulong sa Dios mga igsoon nga nagtudlo kanato kung unsaon nato ang mga pagsulay nga moabot sa ato ang kinabuhi nga mahimo kining kadaugan. Ug ato makita mga igsoon nga si James nagsulat sa mga Kristohanong Hudiyo nga nagkatibulaag outside the Palestine, no? He was writing sa mga taong nga nawala mga igsoon. And to those nga ningbiya sa ilahang mga puloy-anan mga igsoon, sa ilahang mga trabaho o sa ilahang mga kabutangan. Nagsulat siya sa mga taong nga nag-antos sa tumang paglutos. For what reason? In order to teach them mga igsoon how to deal with the stress and pressure sa mga pagsulay. Og ang unang pulong ni James, ani nga sulat mga igsoon, were about kung unsaon pag-deal sa stress, pressure,
o trials mga igsoon. Oh, ato makita that James wants to show them o labi na gyud sa ato karon panahon mga igsoon nga ang pagsulay should not be viewed nga kaaway kundi lay usa ka higala. Now, kung atong himuong kadaugan mga igsoon, ang pagsulay na ay tulo ka butang nga atong tagaan o pagtagad. O atong miaging Domingo, atong natun-an ang unang punto mao ang atubangon nato ang kamatuuran o ang realidad sa pagsulay. Ingon pa ni James diha sa atong paseo mga igsoon diri sa kapitulo 1 bersikulo 2, mga igsoon, isipa nga bulahan kamo kun ang tanang matang sa pagsulay muabot kaninyo. Kung sa English pa mga igsoon, my brethren, count it all joy when you fall into various trials. Pasabot mga igsoon nga being a Christian doesn't exempt us no sa mga pagsulay o mga kalisdanan o mga pag-antos. Ngano kay kini mao ang realidad o ang kamatuoran mga igsoon sa pagsulay. Ug naay tulo ka butang mga igsoon nga atong makita diha sa pagsulay. Una, sigurado gyud nga moabot sa ato ang kinabuhi, gustuhon man nato o sa dili mga igsoon. Wala gyud gipili ang pagsulay. Kitang tanan mo sinati gyud niini mga igsoon kay siguro gyud ni nga moabot sa atong kinabuhi. O ang ikaduha mga igsoon nga ato natun-an last time nga ang pagsulay muguba gyud sa atong paglantaw sa atong kinabuhi. Usa kini ka kinaiya mga igsoon sa pagsulay nga dili nato ma-anticipate nga mahitabo. Dili ni mananghid mga igsoon nga moabot. Wala ni siya'y pagpasidaan nga moabot. O kung moabot mga igsoon, wala gyud kay panahon sa pag-neglect mga igsoon ni ini. Kailangan gyud nimo atubangon. O ang ikatulo mga igsoon kini ang nga ang pagsulay na ay nagkalahi-lahi nga klase. Pag-ingon diha various trials. O karon atong pagatun-an mga igsoon ang ikaduhang punto sa ato ang pagtuon mahitungod sa kun unsaon nato paghimo sa mga pagsulay nga mahimo siyang kadaugan. Unsa gali tong unang punto mga igsoon? Ang unang punto mao ang pag-atubang sa realidad mahitungod sa pagsulay. Karon ang ikaduha mga igsoon mao ang katuyuan nga angayang makita. No, ang katuyuan nga angayan natong makita mga igsoon. Atong makita nga maski sa taliwala sa atong pagsulay, ang Dios padayon sa pagbuhat sa iyahang katuyuan diri kanato mga igsoon. God is ministering to us. No, sama sa usa ka istorya mahitungod sa usa ka bakol nga babae mga igsoon. Ngaming duol sa iyahang pastor nga naghilak, no? Nagmulo og nangutana. Nganong gimugna man ako sa Dios ngayon ani? Ug ang pastor mga igsoon ming tubag, ang Ginoo wala nagmugna sa imo kundi ang Dios padayon sa pagtrabaho sa imo. Pinaagi sa mga pagsulay sa kinabuhi mga igsoon, ang Ginoo padayon sa pagtrabaho o pagbuhat kanato into the kind of Christians no he wants us to be mga igsoon. Ato bang nakita ang giingon ni James mga igsoon diri sa bersikulo 3, pag-ingon niya, kay nasayod ka mo nga ang inyong pagtuo gisulayan lamang aron ka mo mahimong malahutayon. Pag-ingon mga igsoon nga kay nasayod ka mo. Sa English pa, knowing this, it speaks of understanding mga igsoon. Sama ra nga giingon ni James, gusto nako nga makasabot o masayod ka nga ang pagsulay kung maabot dili nga wala ni rason. Ang Ginoo na ay kanunay nga rason mga igsoon nganong imong na experience o ka-experience ang mga pagsulay sa imong kinabuhi, no? Ang pangutana karon, unsa may purpose, no, sa pagsulay sa atong kinabuhi? Unsa man ang gibuhat sa Dios mga igsoon diri kanato? Si James nag-explain niini sa tulo ka butang nga gimugna sa pagsulay sa atong kinabuhi. Una, ang pagsulay mga igsoon nagmugna kini kanato og espirituhanong kaputli. Ang pulong nga gisulayan mga igsoon o sa English pa trying or testing, no? Nagistorya kini mahitungod sa epekto
epekto sa mga pagsulay diri kanato. Makita lamang nato kini mga igsoon sa duha lang kadapit diri sa bag-ong tugon, diri sa atong Biblia mga igsoon, diri sa bag-ong tugon. Makita nato na diha diri sa atong teksto og diha sa unang Pedro kapitulo 1 bersikulo 7 mga igsoon, pag-ingon diha, ang tuyo niini mao ang pagsulay kung tinuod bagayod ang inyong pagtuo kay bisan gani ang bulawan nga lumalabay lamang, sulayan man pinaagi sa kalayo. Ang inyong pagtuo nga bililhon pa kay sa bulawan, sulayan gayod usab. Tungod ni ini, madawat ninyo ang mga pagdayeg, himaya ug dungog sa adlaw nga ipadayag na si Hesukristo. Ang maong pulong nga igsoon nagdala og usa ka picture sa usa ka precious nga metal mga igsoon nga giinit hangtod mahimong liquid kini mga igsoon, og ang mga impurities niini musaka sa ibabaw og dali na lang mga igsoon ang pagkahig niini aron pagkuha mga igsoon. Og ang mabilin mao ang pure nga metal, pure gold mga igsoon. Sa giingon pa ni George Sweeting mga igsoon, a Christian is like a tea bag. He is not worth much until he has been through hot water. You see, God put us into the fire in order, mga igsoon, malahi ang mga impurities sa atong mga kinabuhi. Ang mga pagsulay are often God's way of getting, mga igsoon, aron ta mo deal sa mga butang sa atong kinabuhi nga wala giangayan sa atong buhi nga Dios, mga igsoon. Naakini purifying effect mga igsoon diri kanato. Apan kini nga pulong conveys something else. This time usa kini kahulagway mga igsoon sa usa ka babae nga mingadto sa usa ka tindahan ug mga sinina, tindahan sa mga sinina nga ning hulbot og usa ka sinina mga igsoon, no, ang babae og iya kini gibitad-bitad aron makita gyud kung it will take the proper strain mga igsoon. Karon ato bang na-recognize nga kining atong mga pagsulay nga atong naagian karon mga igsoon adunay katuyuan? Ang Ginoo ba ang nagbutang kanato mga igsoon sa usa ka sitwasyon diin sama kita sa usa ka butang nga gilanay sa kalayo aron malaki ang mga impurities aron dali makuha kini mga igsoon og mahimo kitang sama kang Kristo? Gibira-bira ba ka sa Dios mga igsoon aron makita kung makalahutay ba ka sa mga pressure sa kinabuhi? Mga igsoon, wala gamita sa Dios ang pagsulay aron mahimong pait ang atong kahimtang. Apan iyang gigamit ang mga pagsulay aron atong kinabuhi mahimong maayo. Mga igsoon, unsa gali ang katuyuan sa pagsulay? Una, nagmugna o naghatag kini kanato og espirituhanong kaputli. No? Mauni ang una mga igsoon. O ang kaduha mga igsoon, espirituhanong kalig-on. Ang pagsulay naghatag kini, nagmugna kini og espirituhanong kalig-on kanato. Mauni ang ikaduhang katuyuan sa Dios mga igsoon, nganong gitagaan ta? Nganong gipasinati tag mga pagsulay? Atong tanawon ang giingon ni James diri sa bersikulo 3, pag-ingon niya mga igsoon, kay nasayod kamo nga ang inyong pagtuo gisulayan lamang aron kamo mahimong malahutayon. Unsay gusto sa Dios mga igsoon nga mubunga sa atong kinabuhi? Gusto sa Dios nga mutubo atong pasensya. No, patience sa English pa. Paglahutay, endurance or perseverance mga igsoon. Pagbarug nga malig-on, steadfastness. Now, please notice what is on trial here mga igsoon sa giingon ni James. Ani nga pa sayo? Kita ba mga igsoon ang naa sa trial? Dili. Kundili ang atong pagtuo mga igsoon. James is talking about sa atong pagtuo nga gisulayan. No? Daghan kaayo sa tanan mga igsoon nga wala nakasabot ani nga sulat ni James. Ngano? Kay ilang yun nahuna nga usa kini kasulat mga igsoon nga nagtudlo nga kita ang manlimbasog
No? Kita ang mutrabaho, kita ang mubuhat. Yes, nagmention sa mga igsoon o paglihok o pagtrabaho ni ini. But notice what comes first, mga igsoon. He talks about faith. It is our faith that is put to the test, mga igsoon. Ang pulong sa Dios nga nag-ingon diha sa Hebreanon kapitulo 11 bersikulo 6. Ingon siya diha, walay makapahimuot sa Dios kundili pinaagi sa pagtuo. Karon ang pangutana, nakasinati ba kaani nga proseso sa pagsulay, mga igsoon? Imo bang nabantayan nga ang Ginoo na ay gibuhat sa imuhang kinabuhi? Moni ang mga pangutana o mga butang, mga igsoon, nga angayan natong hinuklugan. Sama sa usa ka istorya, mga igsoon, mahitungod sa usa ka iro nga natagak sa usa ka laong bangag, no? Ang kalawon siguro ato mga 15 feet ang kalawon. Sa dihang nasayod ang tagiya, mga igsoon, sa maong iro, no, nagdali-dali siya dagan sa pagkuha og pala, no? Og nagkalot siya tapad sa atabay diin dito natagak ang maong iro, mga igsoon. Og sa kada pala niya sa yuta, iya kining ginalabay ngadto sa atabay, no? Dito sa bangag. Siguro hunahuna sa iro, mga igsoon, nga ilubong man siguro kung buhi aning sa akong amo. No. But it's time nga malabay, mga igsoon, ang kinalot dito sa atabay. Ang iro ga kasakitan kay ano laong biya kayo, layo kay ang tagakan sa maong yuta, mga igsoon, ga kaigo ang iro, no? Sa nilabayan sa yuta. Apan sa dihang ga kaigo ang maong iro, mga igsoon, iya lang kining iwisi-wisi, no? Iya lang ning i-shake ang iyahang kaugalingon. Without knowing, mga igsoon, nga sa iyahang pagwisi-wisi, no? Sa nilabay nga yuta, maoy mang nagsalbar kaniya, mga igsoon. No, maoy nagluwas kaniya. Kay ang gakatagak nga yuta, mga igsoon, iya naman pong mapatungan, mga igsoon. Sa diyan, iya ning i-shake, matagak, iyahang mapatungan. Maurang ang proseso, shake niya, tagak, patungan na po niya. No? Ang ginahuna sa iro, mga igsoon, nga gilubong siya nga buhi sa iyahang amo. Apan, mga igsoon, sa iyang unahuna, maura po'y nagluwas kaniya. Nga nung naluwas siya, kay tungod kung giunsa niya pagdala ang ginahuna niya nga pagsulay. Ang paglahutay, mga igsoon, o perseverance is the ability to shake off and to step up when load of trials are being dumped sa ato ang kinabuhi, mga igsoon. Unsa gali ang katuyuan sa pagsulay? Una, nag-move na kini o naghatag kini kanato og espiritu anong kaputli. Ikaduha, mga igsoon, naghatag kini kanato og espiritu anong kaligon. Og ang ikatulo, mga igsoon, mao ang pagsulay nga naghatag kini kanato og espiritu anong kahamtong, mga igsoon. Mao ni ang katuyuan sa Dios, gusto sa Dios nga muhantong ta. Atong makita diha sa bersikulo 4, pag-ingon diha, mga igsoon, paniguruha nga ang inyong pagkamalahutayon mahingpit aron mahingpit gayud kamo og dili makulangan sa bisan unsa. Si James naggamit sa pulong nga mahingpit. Kung sa English pa, mga igsoon, perfect. No? Kaduha kay gayon, mga igsoon, kining pulong gigamit ani nga bersikulo. Kini nga pulong nagkahulugan og kumpleto na. Wala na gikinahanglan nga idugang ni ini. Sa English pa, mga igsoon, mature na, no? O fully grown na. Nasayod kita that James is talking about spiritual maturity ani, mga igsoon. Dili gusto ang Dios nga naapatay makulang, mga igsoon. Dili ka nato, no? O gusto niya nga magapuyo kita sa atong Kristohanong kinabuhi nga mature na o kumpleto na, mga igsoon. Sa Roma kapitulo 8 bersikulo 29 binag-ingon, gilain niya aron mahisama sa iyang anak. No? Nakita na ba nato, mga igsoon, ang katuyuan sa mga pagsulay sa atong kinabuhi aron mahimo kitang sama kang Kristo. Nag-ingon pa si Oswald Chambers, mga igsoon, usa kini kainila nga devotional writer.
of the past mga igsoon, ingon pa niya, every humiliation, everything that tries and vexes us is God's way of cutting a deeper channel in us through which the life of Christ can flow. Pasabot mga igsoon, kadana ay mudaot nato. Umusamok ka nato mga igsoon. Usa kini ka pamaagi sa Dios diri sa atong kinabuhi aron makalihok ang gahom ni Kristo diri kanato mga igsoon. Gusto sa Dios nga mahisama kita sa iyang anak nga si Hesus Kristo aron maaccomplish mga igsoon ang gusto sa Dios diri sa atong kinabuhi. Kagamit siya og nagkalain-lain nga pamaagi mga igsoon. Mao ang ihang pulong, mga pag-ampo, mga panaghiusa, panagservisyo, pagsulay, kasubanan, mga kalisod aron kita mutubo mga igsoon sa atong pagkilala kang Kristo o aron mahimo kitang sama kaniya. O dili gyud kita musangko sa atong goal mga igsoon nga spiritual maturity by some great nga mga ecstatic nga experience. But it is only through the ordinary everyday trials mga igsoon nga gakaitabo sa ato ang kinabuhi. Nato na tanan makuha. Aron mga igsoon maakumplisar sa Dios ang iyahang tumong o ang iyang katuyuhan nga mao ang espirituhanong kahamtong diri kanato mga igsoon. Atong natunaan ang ikaduhang punto sa ato ang pagtuon mahitungod sa kun unsaon nato mga igsoon paghimo sa pagsulay nga kadaugan. Sa galitong unang punto mga igsoon, ang unang punto mao ang pag-atubang sa realidad mahitungod sa pagsulay. Ang ikaduha mao ang di lang dugay natong gitun-an mga igsoon, ang katuyuan nga ang ngayang makita. Ug karon naa kita mga igsoon sa katapusang bahin nga mao ang ikatulong nga punto nga atong pagatun-an karong kahaponon. Ikatulong mga igsoon nga ang espirituhanong kinabuhi nga ang ngayang bantayan. Sa pasabot ni ini, atong makita mga igsoon nga wala lang nagingon si James kanato mahitungod sa pagsulay nga atong i-expect nga muabot o gustuhon man nato o sa dili mga igsoon nga kining tanan nga pagsulay na kini katuyuan. Dili nagpahimangno pod ni siya mga igsoon kanato on how to view our trials. Ang pangutana dayon mga igsoon, how do we react sa mga pagsulay? Do we grumble? Do we complain mga igsoon o magsugod ta pag-question sa Ginoo? Nganong gakahitabo ni sa ato ang kinabuhi mga igsoon? Unta nga na may lain nga angayan untang tagaan ani nga pagsulay para sa imo, no? Mao ba na ang atong reaction mga igsoon kung makasinati ta og pagsulay? Ato bang na-realize o nakita mga igsoon that every trial nga gaabot sa atong kinabuhi is a God-given opportunity aron mahimong sama kita kaniya mga igsoon, sama kang Kristo. Sa ba dapat ang atong pagtagad concerning trials mga igsoon? Well, James is saying na dapat kita makabaton og una, malantaon sa unahan nga kinaiya. Sublion ko, malantawon sa unahan nga kinaiya. Atong makita nga giingon ni James diri mga igsoon. Mga igsoon, isipa nga bulahan kamo kun ang tanang matang sa pagsulay muabot kaninyo. Sa English pa, count it all joy. Siguro mingon ka, Pastor, listen man kayo na ni namo sundo ng imong giingon. Nga isipon nga bulahan kung ang tanan matang sa pagsulay moabot sa atong kinabuhi. Lisod kay na sa tanan, Pastor. Yes, igsoon. I agree. Lisod gyud kayo. Siguro uban ka nato makaingon nga mas sayon malipay, no? Kung makaipsot na ta sa pagsulay. Pero kung naapaghalita sa pagsulay mga igsoon, lisod gyud kayo nga mahitabo nga malipay ta. What is James saying, mga igsoon? Well, the word count o isipa is a word that means to look
ahead or to look forward. Pasabot, mga igsoon, paglantaw sa unahan. Now, James is telling us that our joy comes from looking ahead. Looking ahead of what, mga igsoon? Looking ahead sa katapusan nga resulta sa atong mga pagsulay nga atong kaagian, mga igsoon. Mga igsoon, basin ma-misinterpret na ito ni. James is not suggesting some kind anang sadistang paagi nga malipay kong masakitan, mga igsoon. He is not saying nga malipay ta kung masakita, mawalahan tag mga minahal sa kinabuhi, mawadaan ta og trabaho. No? It's not being happy about trouble, mga igsoon. Kundili, it's finding joy in what the trials produces. Kung mangutan ako, balik ninyo, gusto ba mo, mga igsoon, nga magkaagi o tumang pagsulay sa inyong kinabuhi? Again, you would say or you would answer me, no way, Pastor. Ikaw lang, Pastor. Ayaw lang may apila-pila. Mangutan ako, balik, mga igsoon, are you grateful for what that trial produced, mga igsoon, sa imong kinabuhi? You might say, diligyod na ako ikabaylo. Ang mga nangatunan na ako ng mga lesson o kinaiyang gidevelop, mga igsoon, tungod sa mga pagsulay nga nalabangan ako sa bisan unsa. Ingon pa ni Samuel Rutherford, mga igsoon, usan ni siya ka Scottish pastor no sa 1600. Ingon pa niya, whenever I find myself in the cellar of affliction, I always look around me for the wine. Ang pasabot, mga igsoon, sa cellar, no, usan ni ka basement sa sinaon ng balay, mga igsoon, kaniadto, nga dito nila ginaimbak ang mga wine. Kung sa prutas pa ni mga igsoon, dito nila ni gigagatanugan aron mahinog, no? Ingon pa niya, whenever nga makita niya ang iyang kaugalingon sa budiga sa kalisdanan, mga igsoon, o pagsulay, iyang ginapangita sa palibot ang wine nga anaa ni ining dapita. Ni-relate na to sa atong Kristohanong kinabuhi, mga igsoon, ang wine nagsimbolo sa gibuhat sa Dios sa ato ang kinabuhi. O sa iyang pagbuhaton pagyud, mga igsoon, sa imuhang kinabuhi o sa atong kinabuhi as the result sa mga pagsulay. No? Mga igsoon, kailangan ta makabaton o una, malantawon sa unahan nga kinaiya. O ang ikaduha, mga igsoon, nga angayan natong mabatunan mao ang matinabangon nga kinaiya. Diri atong makita, mga igsoon, sa bersikulo 4 pag-ingon ni James, paniguroa nga ang inyong pagkamalahutayon mahingpit. Ang Ginoo, mga igsoon, nagtawag ka nato sa pagkooperar sa unsa ang iyang gibuhat diri ka nato. Tangtanan, mga igsoon, wala gyud ka nato, mga igsoon, nga gusto og pagsulay. O wala gyud gakalipay, mga igsoon, kung siya naa sa pagsulay sa kinabuhi. Yet we must allow God to do what He wants sa ato ang mga kinabuhi, mga igsoon. We must trust Him. We must yield sa iyang mga plano sa ato ang kinabuhi. We must submit ourselves, mga igsoon, to His work sa ato ang mga kinabuhi. Para sa atong pagtapos, mga igsoon, nayo sa kailustasyon, mga igsoon, nga kung ihatag ka ninyo, may tungod sa Rose Valley, no? Nga makita sa region sa Bulgaria, no? Located just south sa Balkan Mountains, mga igsoon. Kaning makuha nga mga rose, ani nga valley, mga igsoon, produce some of the world's finest nga perfume. Humot gyud kaayo, mga igsoon. But in order nga makakuha ka aning labihan ka humot nga baho gyud sa bulak, mga igsoon, ang mga workers must gather the roses, mga igsoon, sa pinakangit-ngit nga parte sa kagabion. Therefore magsugod sila sa pagpanguha niini, mga igsoon, paglapas gyud gamay sa tungang gabii. Og ilan ning harbison sa sulod lang sa duha ka oras, mga igsoon.
ilaning gibase sa mga scientific nga mga pagsulay, no, scientific tests nga nagpakita that during the ay-ani nga mga oras mga igsoon sa pag-harvest, mauni ang panahon diin ang mga bulak mukhat nagyud og pinakahumot nga bako. And 40% kuno mga igsoon, 40% sa aroma sa mga bulak no mawala kung harbison sa adlawan. Mauning tunga-tunga sa gabi igyud nila kwaon mga igsoon. Kung ato ning i-relate sa atong Kristohanong kinabuhi, we will face dark times sa atong kinabuhi mga igsoon. Apan dili ta dapat malimot that if we want to experience ang pinakahumot nga baho, then dark times are necessary sa atong kinabuhi. Nag-ingon si James mga igsoon, isipang nga bulahan kita. Ang pangutanan ako karon mga igsoon, do we recognize now that there is a purpose behind our trials and troubles and a blessing aning mga pagsulay mga igsoon? I know uban ka nato nakasinati karon og tumang talisod, tumang pagsulay, no, sa ato pang natun-an last time mga igsoon na ay nagkalain-lain nga pagsulay, no? Kay kung imuning na sinati mga igsoon, ingon ang pulong sa Dios diha sa unang Korinto kapitulo 10 bersikulo 13, ang tanang pagsulay nga naagian ninyo naagian usab sa kadaghanan, kay ang Dios mutuman gayud sa iyang saad ug dili siya mutugot nga sulayan kamo labaw sa inyong madaog. Sa panahon nga sulayan kamo, maghatag siya kaninyo og kusog aron kamo makalahutay og unya makalingkawas gikan niini. Wow, pagkanindot sa iyang mga saad mga igsoon. Sama sa usa ka bata, no, nga ningbukhad sa iyang mga gagmeng kamot mga igsoon while ang iyang amahan nagpatong sa iyang mga kamot o mga binugha ang kahoy. Nadalhon sa bata mga igsoon, tabok, no, padulong sa ilang balay. Sa dihang nakita kini sa usa ka tawo mga igsoon, minduol kini siya sa bata. Ug niingon, "Dong, dili naman na nimo makaya. Tanawa, dungagan pa sa imuhang papa." Kabulong mo sa gitubag sa bata mga igsoon, "No, nasayod akong amahan kung unsa ang akong makaya ng kabugaton na akong dalon." Hinaot mga igsoon, makabaton kita o kasing-kasing sama sa usa ka bata nga nagsalig sa iyang amahan sa kabugaton nga kihatag. Mga igsoon, our Heavenly Father knows how much we can take. Only that nga ang atong pagsalig, atong ihatag kaniya mga igsoon sa unsa ang iyang gibuhat sa atong kinabuhi. Igsoon, God is molding us to a person He wants us to be. He knows every minute mga igsoon, tanan detalye sa atong kinabuhi, for He is a sovereign God. He is in control of everything. Mauna ang pulong sa Dios mga igsoon, nagtudlo ka nato sa pag-iisip sa atong kaugalingon nga bulahan. Kung kita nakasinati o tumang mga pagsulay, kay usa lamang kini kapagsulay sa atong pagtuo. I hope mga igsoon naghatag kini o dungag kalig-on ka nato. Dungag kusog mga igsoon sa paglahutay, sa pagpadayon sa ato ang Kristohanong kinabuhi. Mga igsoon, nanghinaot ako nga kitang tanan atong ihatag ang ato ang kaugalingon, atong pagsalig, atong kugma tiya sa atong buhi nga Dios. Kay siya ang nasayod sa tanan mga igsoon. Ingon pa ni Pedro
Ginoo, asa pa man kami mo anto, ikaw lamang ang naay pulong sa kinabuhi. Mga igsoon, wala na ilaing source, mga igsoon, sa ato ang kusog. Wala na ilaing source sa tanan, mga igsoon, kung tili. Ang atong buhing Diyos, ragyot, maunang ato ang mga pagtuo, ang ato ang kaugalingon, diha lang na nato, mga igsoon, ipahinungod ka niya. And I hope and pray nga sa tanang mga pagsulay nga atong naagian karon, kining pulong nga ato nadungog, ato ning magamit, mga igsoon. Ato ning mahinumduman. Kaya ang pulong sa Diyos, maugyod ang naghatag ka nato o kaligon nga makabarog kita sa tanang mga pagsulay. Amen. Dili lang kukutob, mga igsoon. Atong iduko atong mga ulo, mag-ampo kita. Labing gamhanan na mga Diyos, salamat Ginoo sa imuang pulong nga imuang ipaambit. Diri ka namo, Lord God. Nga mo'y naghatag ka namo o kadasig, kaligon, Lord God, sa pagpadayon sa mga Kristohanong kinabuhi, luyo sa mga pagsulay nga among nagakaagian karon, Lord God. You know, Lord, naa kami sa kalisod, naa kami sa mga kakulian, Ginoo, apan nasayod kami nga dako ka nga Dios, Lord God, nga amo ang gisaligan, nga muhatag ka namo, Ginoo, ug kalutsanan ni ining tanan. Kaya nasayod kami, Lord, nga ikaw nga among amahan, dili gyud magpasagad sa iyang mga kaanakan. Lord, imo ni gibuhat, Lord, aron kami mulig-on, aron kami mo mature, Ginoo, aron kami mahisama sa imuang bugtong anak na mao si Hesus Kristo. Lord, salamat Ginoo sa tanan pulong nga imong gipaambit diri kanamo, Lord. Lord, tanan Ginoo, amo ibalik diha lamang sa imong bugtong anak na mao si Hesus Kristo. Amen. Og amen. Ang grasya sa Amahan ug ang gugma sa Anak ug pakigdait sa balaang Espiritu, manaa ka nato sa ngalan sa Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Amen ug amen. Nga tapos na atong panimbahon karong kahaponon, mga igsoon. Ang grasya sa Dios magauban ka nato. Lord, when you
You are worthy. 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 Lord, when you are glorified, my heart is satisfied to know all praise and honor are yours. And when all creation sings to you, the King of Kings, we know